dapita daling Zamora Company, no? Wala ilahang lugar, naputin ni Libuna. Hindi kumpanya na sa Libon. Kasi hindi mo akong gisudlang siguro. Asa gigas dapita, sa? O ka nakita agad direg yun. Uy, sakto diri nga kwan ada sa asa. Ako ba kapangitaon? Ako to sa Libon, hala na unsa nang taon. Na ada ay hiring ada di sa Libon ang building. Ay, mo diretso na lang dito dito sa unan. Sigla ko rin mo pangutan. Ay, tama. Ay, buenas na ito. Kiss me, te. Unsa may ato, ma'am? Ma'am, ka na ko'y pangutana ba? Nakadumdum ka sa ang Zamora's Company din, he? Nakadungog ko ana, ma'am, nang hire sila. Ato ma'am, naa nang balaya, ma'am, oh. Na tawga lang sang pita, naara sila diha. Ay, sige ate, salamat. Oh, Okay na padayon. Salamat kay Tiha. Ay. Kasos pengantin sa mga tubig ayo to sabi mo ako naman nga para kung guwapa po ta para mahali ka na Isa ka diyot mama paabot sana ko mama kay ako sa nitiwason ma'am kadali lang Sige, ma'am. Bakit na lunch time? Gutom na ka. Sige, sige. Ay, ma'am, nagdali ka? Mauli na lang ito, ma'am, ay. Lain na ba ko, ma'am? Maglagot. Ay, jugo palaguta, ma'am. Nagdali makaka. Sa man, magpa-interview ka, o. Mauli na lang ka. Kaya ako, diri, o. Wa, para ba ko na tarong niya akong make-up. Ay, wala man po yung ako. Baka lapit na lunch time ya. Dali na lang diri. Speaking of guwapa, guwapa pa ka na ako, ma'am. Murag kag si kisa gitong Miss Universe. Si kayo na Grace. Yes, ma'am. Ano Ay, Tira? ay, sige, sugod na ta. Salamat kasi mong naig, ha. Wala naman sige, Problema mo. ha. Sige ka, ma'am. Ay, napayato ba? Minsan ka dito, ha. Sa nipot ako pang pagwapa. Be, unsa may magidang mga requirements diha? Muna siya, ma'am. Ari ko na be, ato ko nung tanawon, be. Unsa man day imong applyan, ma'am? I'm applying for the position of a secretary in your company. Oh, ma'am. Sorry, ma'am. Ay, okay. Can you tell me about yourself? Well, by the way, my name is Jessica Zamora Yunting. I live in Tubatulado City. And actually, my hobby is I love to sing, dance, and I
have also a TikTok. I like to dance also, and I want to hire of your company because I have noticed that you have a slot. Excuse me, ma'am. Ako ni dawaton. Kung saan na lang akong beauty. Pasag-pasag. Mapulihan ko sa akong posisyon diri as a manager. Na, kung saan na lang. Professional ra ba ni? Ako ra ba kinigrado? Ako pa migrado na ko. Namot ba tabi akong sir biya nga professional ko pero dili di ay. Ang akong hungan grade 4 biya. Patay ko ani. Wala na ko anay. Ma'am, excuse me, ma'am. Di ba may mudawat o professional, ma'am? Okay. Ang among gi-hire diri, ma'am. Ano gid, ma'am, kanang job hiring para sa mga way grado, ma'am. Ya, professional man ka, ma'am. Uy, saan taman ni, uy. Ya, nag-ingwar ba to si Sira ba nga ang dawaton ka ng way mga grado? You're wasting my time. Ganina rin tang ko diri pinaabot nimo. Napagpapatag ako kapag abot na ko. Wala kayo mong nga bill, mong now. Iday ko kay kapag kayo nag-grad ending di ko pa dawaton. Uy. Adto na lang ko. Salamat talaga may oras. Oh, may gini. Sir nga, di may mga hire o professional. Uy, bahala po ulit kang bihana ka. Kinsa liway trabaho. Wapa mo tiwas diri day, bahala ka. Ako rin mag-apply. Ang akong gipangita ka ng mga laki. Kaya para mahalin ko. Kung hire og ng mga babae. Uy, makusan lang niya akong duty ani. Kaya na akong kapaha. Kaya ko baag ka sa nga papuwa sa nabila ni para lang mahalin ko. Kaya mag-hire ko babae. Shit. Yes. Makatrabaho na ko ani. Ako yung nakabatian sa mga marites nga na ako may apply. Kaya ako problema ko ani nga og apply ko sector ba kay nang apply ay ta nya. Sige na lang. Ako na ning agtuon og makasud ko ni trabaho ron. Ay salamat. Katrabaho rin ko ani. Magtuon ko. Lao! Gawas na kay nai hiring? Ha? Trabaho? Unsa man? Pag ilis na kay dungan ta apply? Oh, nalalay kay hard hat. Humana kag uri? O mga apply pa ka? Dili ay. Pag dili ilis na kay mga apply pa ta. Aw, abi na kog padung nagugagod giiwat ako. Sama niya akong kuhan, gisulop, okay na eh? Oh, okay na na. Oh, tara. Baliit na taro. Di ba ito sa? Problema lang ako applyan, instructor ba kayo? Madaral ka. Okay lang. Para na atay pantrabaho. Tisa Choy, kung saan mo itong applyan? Ikaw, saan ba applyan din mo? Ang excuse tanaw sa nako, may lagwa pa tumawa, may expire ang akong kuana. Akong in situ. Welder man akong applyan. Ang imo ha? Beer man ko. Driver ka? Nang hire ba karon sila? Sa kay pag-drive ako ani no, di ko mo drive ani. So yan na to apply. Okay. Hala, ito'y, dara ang job hiring. Oh, tara, sunod ka. Hi sir, may buntag. Kung saan na may sir? Uy, anong sir? Magaw kagwapa na ko. Sorry sir. Oh, dahil na rin, mga tayong trabaho. Eh, sob. Sige ma'am, sorry. Sabutan mo, sir, ma'am. May ato ba? Nakabantay ka ni ma'am. Para na mo. Huwag na ulo niya. Mura lagi na sumagan. Adili, huwag ka takasabot na. Dapat magpan, pero yan, gini mo lipstick. Gusto ko mo lipstick. Nakadungog na ba kasi ng istorya ba? Tabi-tabi niya. Tabi ba nga? Awa mamoy. Mao ba? Baby.
Ari na ang inyong mga requirements, be. Apply ta. Be, kunin kong tanawon. Kung saan inyong applyan di ay. Mga libak-libak. Ako kani akong giganahan. Mga laki. Di pa na ito ganina, babae. Kuyawag mga pangalan yung kapilido, no? Kini usa. Elliot Baluktot. Ya, ang usa. Itsoy Tumoy. Hindi ka na sa Tumoy. Kung saan bilhin yung apply nga trabaho di ay? Ay, mau ba? Ikaw, Elliot Baluktot, kung saan po yung mga applyan? Wilder, unta lagi, sir. Ano sa sir? Uy, ma'am, piti na itong pagwapa. Sir, nasaan? Kung saan kita yung applyan? Wilder lagi, ma'am. Wilder. Ya, ikaw, Itsoy Tumoy. Driver. Patiar ba yung apelido? Tumoy. Driver, ma'am. Driver? Driver ka? Driver sa pilot. Driver? Who's driver? Away mong nao. Murang ibig spatter. Bahalag. Spotter kong naong, ma'am. Basta makasurog trabaho, ma'am. Ang among hiring dire, wala sa inyong applyan. Iba mo sa hiring dire, dali mo nung duha. Ako'y sulti niyo. Ang among hiring dire, dili driver, dili kung dili illegal na droga. Sa mga mo. Uli ko lang tao. Man, udah yung mag-apply. Dako kin kwarta. Ay lagi mo pasakop kay masakpan mo sa pulis. Kung di mo mapriso, ug hangon mo. Dako kin negosyo sa inyong trabaho nga gi-apply. Sa man udah yun no. Ikaw islaw. Dili lang mi, ma'am, eh. Kay illegal lang din na. Usa ka tikang, tukhang. Ako sa ma'am. Tikang-tang sa ko ano, ma'am. Dili na lang mi, ma'am. Dili na lang mi, ma'am. Dili mo. Uy, pumalik mo. No. Uy, pumalik mo dire. Uy. Toledo on one day at tumibay. Toledo on one day at tumibay. Toledo on one day at tumibay.